Mayong buntag mga higala nining adlaw. Gusto lang ko nga mo-share sa inyo sa mga butang nga angay natong pamalandungan sa atong matag usa ka kinabuhi, kay kasayod man ta nga kitang tanan jud diri sa kalibutan lumalabay lang taon nga gusto sa Ginoo nga mahimo andam ang ato ang kinabuhi, kay do na may tulo ka mga pagtawag ang Dios sa ato ang matag usa ka kinabuhi. Ug sa Ginoo pod nga niini nga takna karon naminaw ka nang tan-aw ka ani nga video, mahimo ka nga ready sa imong kinabuhi ini atubang unya sa aton buhi nga Dios. So mag-share lang ko sa inyo karon may tungod sa tulo ka dagko nga pagtawag sa Dios sa ato ang kinabuhi. Tulo ka dagkong pagtawag. Ang unang nga pagtawag sa Dios sa ato ang kinabuhi, tawag sa paghinulsol. Sa din ang paghinulsol. Ang paghinulsol mao na siya ang pagbiya sa sala, pangayo pasaylo sa Ginoo, pagbiya sa mga kasalanan nga nabuhat nato. Nganong gitawag man puta sa Ginoo nga maghinulsol? Gitawag ta sa Ginoo nga maghinulsol tungod kay nag-ingon ang Biblia sa Roma 3:23 nga kitang tanan nakasala ta ug nalayo ta diha sa Ginoo. Kitang tanan after nakasala ang ato ang katigulangan si Adan ug si Eva, hangtod sa atong generation karon nakasala gyapon ta atubangan sa Ginoo. Nakaplagan ta sa Ginoo nga nakasala ug layo na ta sa iya. Mao nang gusto ni God nga maghinulsol ta, o gusto ni Lord nga moangkon ta sa atong kaugalingon nga do na tay makapakyasan nga nabuhat sa iyaha. Niingon ang 1 Juan 1 okay, basahon sa 1 Juan 1:8 ngadto sa 10 ingon diri kon moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala kanato ang kamatuoran. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad, mupasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Kung moingon kita nga wala kita makasala, ipakabaka ko nato ang Dios ug wala nato dawata ang iyahang pulong. So kinahanglan gyud mga higala nga do na tay pag-admitar sa atong kaugalingon nga nakasala gyud ta atubangan sa Ginoo. Dili ta pwede mo ingon nga kana wa ko'y sala kay wala man ko nakapasakit sa usig ka tawo. Wala man ko'y sala kay kanang buutan man ko nga pagkatawo. Pero ang Biblia nagtug-an nga nakasala ta. Sa asa ta nga bahin nakasala? Sa ato ang panghuna-huna, sa atong mga pinulungan, sa atong mga binuhatan. Pagbuhat sa mga butang nga naibaluan nato maayong buhaton apan wa nato gibuhat, sala gyapon na siya atubangan sa Ginoo mga higala. Mao nang gitawag ta sa Dios nga maghinulsol. Ang ikaduha nga dakong tawag sa Dios sa atong kinabuhi, kining tawag sa pagpangalagad. So ubang tao ba makapangutana sa ilang kaugalingon, nganong natawo man ko diri sa kalibutan, unsa day ako ang purpose? So akong basahon ang Bible diri sa Isaiah 43 verse 7 and verse 21. Naingon diri sila ang akong katawhan nga pinili, gibuhat ko sila alang sa akong himaya. 21, ang katawan nga akong giumol alang sa akong kaugalingon aron daygon nila ako. So salamat sa atong buhi nga Dios, no, kay mao ni ang purpose di ay nga gitawag ta nabuhi ta diring kalibutan na dili lang aron maabot nato ato ang mga pangandoy, dili lang di ay aron nga kabaton tag mga material nga mga possession, kundi gitawag dito sa Dios, gipakataw ta sa Dios diri kay natay purpose, mag-alagad ta sa iyaha. But subo pa malandungon kay daghang mga tao karon ang wala nil ang pagpangalagad kay bali ilahang gihimo nga less priority sa ilahang kinabuhi, which is
mao ni siya ang pinaka main purpose sa Ginoo nga nganong natawo ta diri aron alagaran nato ang Dios. Kung makapangutana ta usa day ang pag-alagad sa Dios. Ang pag-alagad sa Dios mao ni siya ang paggahin og kapanahunan sa atong buhi nga Dios. Mao ni siya ang paghatag og time intimacy diha sa Ginoo through prayer, through reading His Word, the Bible, then mag-serve pud ta sa Ginoo tanan nga mahimo nato through our talent, through our kanang capability. So ana nga way makaserve ta ni Lord. Then ay ka tulong nga tawag sa Dios sa ato ang kinabuhi mga higala. The final calling of God sa ato ang kinabuhi is tawag sa kamatayon. So kitang tanan aning kalibutan na musugot man ta sa dili, mudangat kita sa kamatayon. Then ang kamatayon wala gyud na siya pilion, bata man tigulang, mudangat kita sa kamatayon. No kay kuan man kana ang Ginoo sa wala pa nag-start gani ang atong kinabuhi or sa pag-start sa atong kinabuhi diri sa kalibutan ingon ang Bible, ang Ginoo naa na siya gilatid nga katuigan kung ano sa arata or unsa tang idarata man diri sa kinabuhi. So wata kabaluan na kay Ginoo man siya kung ano sa ata mamatay sa iyang mga pagbuot sa atong kinabata kabalo kay God man siya. Pero atong hinumduman mga higala that kanang kumuabot man ang kinabuang kamatayon sa ato ang kinabuhi na ay posibilidad nga mahitabo kining gitawag og judgment. So ang purpose na maghinusot ta mga lagad ta aron inigdangat sa ikatulong nga tawag inighuman sa kamatayon inighuman ana judgment kay ingon man ang Hebreano 9:27 nga ang tanan namatay sa makausa human ni ana hukman siya sa Dios. So human sa kamatayon mga higala dunay paghukom ng mga damta kay ang paghukom na siya ang panahon kung pasudlon ba ta sa Ginoo, mo decide ang Ginoo ba nga pasudlon ba ta niya sa iyang ginharian or dili ta niya pasudlon. Ang pinaka-importante gyud sa tanan, ready ta nga moatubang sa Dios na inusot ta nangalagad ta or atubang nato sa paghukom, dili ta mahinukman sa silot dito sa linaw nga kalayo kundi ato ta sa ginharian sa Dios. So mao ra to mga higala jutay nga pag-share sa inyo sa puno sa Ginoo ug alang pud sa uban jutay ra pud siya nga pahinumdom sa ato nga keep on magrepentance magrepenta sa atong kinabuhi ug mag-serve ta ni Lord. So that's all. Thank you and God bless.